ato mahimong bulawan. Ang unod mahimong alibakbak, kung ang mga balas sa baybayon mahimong nga perlas nga mataho sa kahugaw sa sala. Ako nahigawas ug wala kong magdahom nga maluwas sa dihang isa na inya ako nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalako kaluwasan gihatag bisan dili ang ayan. Daw imposible ang panghitabo, si Kristo nahigugma kanato. Bisan unsa pa ang kadaotan, sa krus kita iyang giluan. Walay laing higayon nga atong paabuton, kamatayon ni Jesus di nasublion. Sa dihang isa na inya ako nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalako kaluwasan gihatag